الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وعليه نتوكل نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsami, mga pagariyami, mga babayami si agama Islam. Panganintan si ikwa Allah subhanahu wa ta'ala amang bagiantan wagyang kutwa ma'anaw sala makalilintad na kabarakat. Panganintan si ikwa Allah subhanahu wa ta'ala amang bagiantan wagyang kutu mga pipiyah ama papadalam sagi ang kaiya kagagawi na ayamala na isampay wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga umur tanu sagi ang kaiya bulan na Ramadan. Mga pagariya, umani isay manto na tanto din ako mabububaya alagi duba niyan di kalala nati agi ang kaiya kapakasul lagi ang kaiya bulan na Ramadan. Katawantan wagi ang kutuwa mga pipiya papadalaman wallah sagi ang kaiya bulan na Ramadan. Susan agi ang kutuwa limu wallah, susan agi ang kutuwa rila wallah subhanahu wa ta'ala. Nagusto mga awi-dawi dagi ang kaiya bulan na Ramadan. Ito isukada kala ng mga Muslim na lagi dubayran di ketigr. Ayad na kabaya umani isa na maumad nagi ang kaiya bulan na Ramadan na malukano din na pakatigr-tigr. Apaya penisusan nagi ang kutwa bubaya iyo nagupanagunta maniw na insya Allah na adembu amasa nagukuma din miya kagan nagyang kaiya kapakatalinguma nagukapakasulod na katan wagyang kaiya bulan na Ramadan. Way na yande umapia asiko mga pagariyami musawira iya musawir na ubaadin ding kami surut naguding kami pagayon aya panubaad na din ka di mimbuno nayad na mapia na rilaing ka sagi ang kaiya dapat nakapakasul dagi ang kaiya bulan na Ramadan. Ano sabab kailangan na magang giginawa itano, kailangan na makapupagariat tano kagi subulan na Ramadan na papadalaman na wallahu subhanahu wa ta'ala sa miyama kalala ikipantag ang mga amal na kanugunian amay ka adan ading ka ipsurut naguad na din ka di mimbuno na diterimaan wallahu subhanahu wa ta'ala giyang kutu amal ka. Pagariakan nagu sa kababayakan si kuwaga may Islam upama ko adana dingka di mimbuno aya panubang kapagari mismo madakal si iko mga bangsatano mismo apagari niyan lagi din upamana magariari na disiran din na pagayunayon nagu katataguan sarat magyang kutuan dulun na niran na diyo tumapia ay dapat kawayang ka dimip surut nagyang kuto mga lokasaka siya maaka si inaaka ketuon siya katano mga Muslim mismo so inaiyan so amaiyan diniya na mipsurut. Allahu Akbar.
na antun adno tuwa udina miya kalalao tuwa kalapis alagi duto. Aayad na paman na mababaloy din kay surut. Din kami pagayon na suwi na aka naguswa maaka. Anta aka sumanga bapa aka udina sumanga babuka. Nagina ni malutano klaroon. Sagiang kaiya kapakaw magiang kaiya bulan na Ramadan ubat tano sira naming ginawai. Naman giyang kaiya Sha'ban na miyunad na giyang kutuwa kaya panutulatan ron ipanaik saya so mga amal o mga tao. Nakataya mag-and na giyang kaiya kakripos agyang kaiya Sha'ban na kanugunian na pagariya so amal ka si ikosulda saragun aadam penadang kaming ginawai na dikinay kagyang kutuwa amal ka. Maluniw manuto pendepati o miya pagamal ka agyang kutuwa sambayang. Miya pagamal ka agyang kutuwa kasasadaka, kapangalimo, kapamamagay. Giyang kutuwa kapamuwasa o di na anto naasan ang mga amal na ipanaik sa giyang kaiya Sha'ban na kanugunian pagariko amay ka ayabu adinian na kinaik nagudiki puro agyang kuto amal ka na sabab sa giyang kuto atunganain ka, sabab sa giyang kuto lokas ka, sabab sa giyang kuto pagaring ka, sabab sa giyang kuto seringan ka udi na ginawain ka katataguan ka no salat sa giyang kuto ndulunaan niyo. Nanaisa na ng bulungan tanong, insyaallah sa giyang kaiya kapakaw maagiyang kaiya bulan na Ramadan. Mga pagariya, iyang kaiya pumagusayin tanong na usaya na ya kailangan mga duwa na ya kailangan maswatano makanal tanong sa giyang kaiya kapakaw maagiyang kaiya bulan na Ramadan. Kailangan ng mga pagariko na adna ilam tano, adna kanal tano sa giyang kaiya babuka peniyata. Naman, miya kadagdagal ang mga Muslim aigira miya umagiyang kutuwa ka peniyata na dinian katawan wan tunay pagunutan niyan sa giyang kaiya mga derpa o mga Muslim. Dinian na ketangkad sa ginawa niyan o baonot sa barm nagudinian pena ketangkad sa ginawa niyan o basionot sa giyang kaya mga derpa ang mga Muslim. Sa ayat titinagan niyan nasa din sa derpa aruno na maylay sa ulan naruno na pagunot na anto na abs imapia asuan o mga Muslim nagipag sa intano. Miya ka biri-biri simpulai, miya ka lebud-lebud. Asara pamakinagin na kaagiyang kaiya usaya nun o mga ulama nagukapag-usayran sa giyang kuto hadith unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paganayas pag-usay intano natigong mga ulama aaya kapakasuld o paganay a Ramadan nagu aya pagilain tanong sa giyang kutua kakaipos o Ramadan sa giyang kutua kambukaw mga Muslim birruya na giyang kutua kailaya si kuulan ginambu mga pagariya niya pasadisan ayamaan na sunabitan wa Muhammad naguso aturan o Islam bilangan niran si iku mga ulan-ulan di kapakasambi-sambi agyang kuto ang mga ulan-ulan na aya pagilain na ulan. Aya pagilain na suulan. Aya mambu apitro nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aya kadakal o saulan na dua kadakalian. Paganaya kadakalian na adin ulan-ulan na aya kada kalian na 20 Agusyaw. Naman ito. Nagu adin na mga ulan-ulan aya kada kalian
na pagkatarutup tano sa 30 gawi. Giyuto'y bilangan. Ini pangendo urakatan o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayamal buda ka kesabuta tanoron na basta amaw maagyang kutwa ika 20 Agustiyaw si iko ulan-ulan may pusagyang kutwa 20 Agustiyaw na peniyata tano. Magilain suulan. Umaylay suulan na samaw to na ayabu kada kalagiang kuta ulan-ulan na 20 Agustiyaw ataroto. O pamano di maylay nang ganap na giyang kuta ulan-ulan sa 30 gawi. Ginabu, very simple. Miya kalubulubud. Di ka no kebergi. Nagupaman na ayad na uno tiniyo nagyang kutwa panduan wagamatan wa Islam. Ayad na uno tantano na sukater unabitan wa Muhammad antano di kawat si iku agamatan wa Islam. Miya kalubulubud nagyang kaiya ndauan rakatan wagamatan wa Islam. Panganitan si iku Allah makaupaya sa giyang kaiya kapniyata tano mapita insyaallah. Mapita na giyang kaiya barm na miyanaw siran mapita alungan na salasa na peniyata siran. Sama no to na aya itungan ni ranon na mapita na ika 20 Agustiyaw sa giyang kaiya ulan-ulan na Sha'ban. Anto na idalil sa sakatan wa mga Muslim na di tano di maniyata nagupigilay tanwa gyang kutwa ulan. Aya hadith na gyang kutwa miyapan utulaan ibni Umar radiyallahu anhu maqala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqulu idha ra'aytumuhu fasumu wa idha ra'aytumuhu faaftiru فَإِنْ غُمَّ عَلَيْكُمْ فَقَدُرُوا لَهُ مُتَّفَقٌ عَلَيْهِ. Pamamakin dengan wagi yang kaya hadis Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam apenutul no Ibn Umar. Apitro o Abdullah Ibn Umar atigyan na miyan nagakan mismo su Rasulullah. Naman inutan waya pagusay na kagi kuri kaya hadis. Muttafaqun alayh. Kuri kaya hadis nabay ni malubaya hadis. Piano tulayaw Bukhari, nagu piano tulapano Muslim. Nagi mapia suan tano, agu tindagan tano. Anto na katero, anto na miyali sa hadith atigo Ibn Umar, miyan nagagan na mismo so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adin yan diteron. Sa mga ito, nagyang kutuwa di kapano tulaw nabitan wa Muhammad sa gyang kaya hadith na makadadar pa so Ibn Umar apamakin na mismo diteron nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ino kay ni kebergi gi paman na tinagantan wa gyang kaya hadith unabitan wa Muhammad. Anto na Peter unabi amiyan nagu Ibn Umar tigyan na idha ra'aytumuhu fasumu amay kamay layni usulan ra'aytumuhu fasumu napusa kan naman ito basta amay lay suulan napusa so mga Muslim sagyang kuto ang mga darapairan. Ay lagi dia naman buat tigo nabi na amay kamay lain yung paman na peruman sa giyang kutwa Ramadan paaftiru na buka kano sa manuto na ayabu pagariya pagilaintan wa mga Muslim na giyang kutwa ulan umaylay na pumuasa tano lagi dia naman bu na umaylay si ko Ramadan sa giyang kutwa kang buka tano na buka tano at tigo nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakatayaso kailangan nasabutan tanoro nagyang kaiya sumpatu hadithu Nabi tanwa Muhammad at tigyan na upama ko kasapangan rakano upama ko dini umaylay suulan fa in ghumma alaykum faqaduru lahu na diyang kaani wa tigo Nabi tanwa Muhammad nagyang kuto Sha'ban o di na tigitan wa sempurna kano upama ko kadilungan na di maylay so ulan nang genap tano so Sha'ban nang beluin tano wa 30 gawi ino tano teruap sempurna tano nakagipian utulupan no Muslim atiga na fa inna ukhmiya alaykum faqaduru lahu 30
upama ko kadilungan rakano suulan, dini umaylay, daamya kay layron, nasempur na kano, na diyang kaaniwagyang kuto Sha'ban sa 30 gawi. Kau to, mialo sa giyang kaya hadith o Muslim. Fakaduru lahu 30 gawi. Naman ito, agyang kuto akalapudian. Na. Si paman ko Bukhari, natigyan na faakmilu la'iddata 30. Tarot to paniyo bilangan o Sha'ban sa 30 gawi. Na miya karay-ray agai. Yang kaya kapaniyata na kanabatan o pagilaya o anto na ang mga tawag yang kaya paman na di miniyata. Naguanto na grupo. Importante na ad na misuksi sa miyelay suulan na magunot tanoron. Aya pa ng mga pagarya, agyang kaya paman na darpatan wa Pilipinas, na ano na matatendo a pagunutan tanwa mga Muslim, agyang kaya baram na tanto ko matatanor kaad na mufti, mituturo na kailangan na makapasyunot tan. Ikaw pa kay si ko Muslim ubapliw sa agyang kutuar kagyang kutua jamaa, agyang kutua paman na matatendo uluan o mga Muslim. Di ko pa kayo ba kaon pliw. Adam pa na hadithu Abu Hurairah at tiga na faakmilu iddata Sha'ban 30. Kompleto ni wagyang kutua bilangan o Sha'ban sa 30 gawi. Sama na yung mga pagarya na pata hadith ami aloy tanwa langon din ito makatuturo. Langon din aya sebutan tanong sa giyang kaya hadith na umakaylay tanong si iko ika-20 Agusyaw ko Sha'ban na pemuasa tanong. O di may lay suulan, na nasempur na tanong. Terutopan tanong wagyang kutua bilangan o Sha'ban sa 30 gawi. Namya kalabul-lubud. Sama no ito na dua-dua. Namya kanalakapagari ko na tumang kadingag yang kaya hadithu Nabi Tanwa Muhammad. Ang kadipakaliw sa giyang kutuan deuwan niyan. Mapita insyaallah na pamamakin kaabar. O di na su mga darpa ang mga Muslim piniyatasiran. Nagyang kutua desisyoniran atiran namya kailay kami na pamuasa ka. Naudi silang paman makailay agumiraw sila na damay lay suulan, naganap ka. Sa Sha'ban, ganap ang kaso Sha'ban na 30 gawi. Kau to, miya pasado. Nauwad na paman na di mamagusay, di niya ditero na manaya, kailangan na bilangan, aya pangilayin tanong na kalinder, na dito ka pa kay. Di ka pa kay uba, aya, pagilayaw tao, si iku di niyan, bilangan niyan, si iku mga ulan-ulan na kalinder, di, naman nagyan kaya kalindir mapapasad. Papapasad. Na ayan duwan wag matanwa Islam na kapaniyata kaylay sa ulan. Na wayang ko tuunutin na mapapasad agyan ko tuwa kalindir. Na di nga kunutan paman na agyan ko tuwa mimbal sa kalindir na dapat na mau magyan ko tuwa mga ulan-ulan nakatawan niyan din nakilay sa ulan na di siya kilay sa ulan. Di ka pa kay kami gagaibuto dapat na mau agyang ko tuwa paman na kapagilaya si ulan na dinisisyonan niyan din na piyasa diyan sa kalenдар, di ito ko pa kay. Benar din ako na punggiraw paman na isa sa ulan. Na inong paman na pitiro na bitanwa Muhammad adna bilangan na mga ulan-ulan na 20 Agusyaw, adna man na bilangan na mga ulan-ulan na 30 gawi. Sama no to na di ka pa kay ubatan o pasada agyang kaya mga bilangan, ada pa na mau maagyang kutua ka piniyata. Di ka pa kayo ubatan o gitu isuantan. O sa yung tanong agyang kaya hadithu Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tigong mga ulama, agyang kaya hadith na makatuturo dalil sa ipapaliugat agyang kutua kapamuasa kubulan na Ramadan ida thabatat ru'yatu hilalihi amay kamay lay suulan sa agyang kutu paganay kagagawi kubulan na Ramadan. Na sama nuto na wajib paliugat
magunot ka pagariku ka udi ka pamuasa na miadusa ka minibugag ka agyang kotwa ipapaliw ka tarakaw Allah subhanahu wa ta'ala ginan so kapamuasa si iko Ramadan na kailangan na makaunod tano sa giyang kotwa mga tao amileran sa ulan kanaba tano pagilaya nagyang kotwa mga kalender agyang kotwa bilangan o kalender kagyang kutuba kabasa ko rakano kagi ando man daya kapusada nga sa kalender ada pa na mau ibarat yan o pama ibarat yan imanto na Sha'ban no ayat tumulundugun na Ramadan tumulong ko Ramadan na Shawwal tumulundugun pa na Dhul-Qa'da Dhul-Hijjah nagyang kutuwa kalender na tamang ko Dhul-Hijjah na piyasa diyan na tidak pa na makapniyata agyang kutuwa tao na mapapasa sa kalender gitu iti mga ulama aya pagunutan o mga tao na agyang kutuwa kapagilaya sa ikuulan kanaba agyang kutuwa kalender na yun kakusi tanubu agyang kutuwa makapantagong kalender lagi diyan naman buat tigo mga ulama na agyang kutuwa kabuka sa iko paganay gawi ko Shawwal sagya ko tuwa kabuka tigtan wa Eidil Fitr na ayaman buokit na may lay suulan ayaman buokit na may lay suulan digo mga ulama agyang kaiya ko kuman nakapamuasa aya ko kuman o kapamuasa nagusto kabuka muallakum birru'yati walau kana biwasitatil marasid na siyanan migagakot nagudipindi sa giyang kutwa kailaya si ikuulan may lay suulan apiapan aya ukit adi ka paniyata o mga Muslim na pag-usarsiran sa mga teleskop giyang kutwa mga tarumpong giyang kutwa tarumpong na apiya giyang kutwa miyama kawatawatan na kilera na giyang kutwa ulan alhamdulillah madakalatan to mga Muslim agyang kaiya mga duat si ko mga darapatano uman isakiran na ad nakasangkapan niyan at tarumpong teleskop at tigitano natigo mga ulama kapakay penuto agyang ko to teleskop na mapakalayan agyang ko to mariyat anto na teleskop na ka na mapakalayan nagu kapayag ka sa mapi agyang ko to pagilay na ka napya kaya na no mga ulama na alhamdulillah sa agyang kaya darapatano na tanto kumadakal ang mga Muslim di siran di meniyata na adna mga teleskopiran mga tarumpungiran nasa mo to nakialuagan tanwa mga Muslim kialuagan tano kasi nang ipakinagan tano kanaba pan napaman na batano paliwat ya mga ginawa tano mau mamambu agyang ko ta ikad 20 Agosto ko Sha'ban na bang kapagiles ulan. Na ayap na kaya pakalabudian ni manto na internet. Yang ko to mga tao, mga duat, mga ulama adi maniniyata na ipaglaybiran agyang ko to kaya paniyata Iran. Na namiya kalabu-labu di manto mga pagariko nagyang ko to ba aayad din ako antano nagyang kaiyan duwan rakatan wagamatan wa Islam. Pada sebut sa agyang kanana hadith na tigong mga ulama, agyang kaya hadith na dalil karina ala annahu la ibrata bil hisab na ditanukuan agyang kutwa bilangan o kalender koto. Yes, ditanu kagiya. Akna ba tanu pagilay na su kalender la ibrata bil hisab. Yang kutwa kalender na ditanu to pagunutan. Kaamay kabatan no to onoti na miyada tanu sa giyang kutwa suguan rakatan o nabi tanu Muhammad. Naman naging kutwa kapkawatano si ko sunaw nabi. Aya sunaw nabi na pitero iya rakatano na peniatatano. Magilayin suulan. Gitu ira ko nabi tanu Muhammad. Gitu ira ko agama Islam. Gitu kabaya Allah. Nana. Upama ko ayaw nutan na kanagiyang kutwa mapapasad a kalender na miya pukas ka miya supak ka. Nagumia kaliw kasi ikusunaw nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanabati ko mga ulama, pagilay agyang kutuwa kalendar fi ithbati dukhuli syahri wa khurujihi. Sa agyang kutuwa kapketan tu agyang kutuwa kapakasul ulan-ulan agyang kutuwa kapeliunian.
Naba ko nung pagili at tigo mga ulama agiyang kutuwa kalendar. Si kumya nga unang mga ulama, niya kapipirad na yaragun. Magato apaman nagatusan ragun agiyang kaya iftaaw ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Aguso sala kauron. Aman na so Ibn Taymiyyah Allahu a'lam na aya kaya pagintaw niyan nagyang kutuwa ika petugatos ku hijri. Sama na yan, namaya ka pitugatos ragu naman bua, tunay ni aguwat tano si Iku Ibn Taymiyyah rahimahullah. Agu susala ko ron ng mga ulama. Saya katuruyan na ijma' as-sahabati ala dhalik, na aya ko natindig o mga sahaba. Aya ilmo o mga sahaba, aya nduwan o mga sahaba na gumiya-miyaumpong siran, sa siran na ayarkiran na kaylay sa ulan. Kenapa kalender? Kenapa kalender? Ino to, kagimataan ko na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na inipangdoon niyan si erakatano kukuman o kapsul Ramadan na gusto ka piliunian birru'yatila bil hisab na may lay sa ulan na kenapa kalender. Anto na yung kapi agyang kaiya, kapaniata kailay sa ulan. Anto na yung kapiyan yan. Anto na yung kibibida yan sa agyang kutuwa kalendar. Na, waru'yatu yudrikuhal khasu wal am. So at tigiran suru'ya, kailay sa ulan, napkeswa, agyang kutuwa madakal ibilangan, nagu keswa penagiang kutuwa tetaram bisa. Ay lagi dia no paman nagiang kutuwa darapakan adedna paman na pedagaw na muslim. Adna mga darapa may tuon sa mga muslim. Khas. Napaniyata ka. Umaylayin ka sa ulan na pusa ka, o di nga maylayin naganap ka. Wala am nagugiang kutuwa madakali binangan. Naman nagiang kaya darapa tanong. Sagiang kaya Pilipinas. Ay kadakalo mga muslim. Na adna matatandutan wa mga uluan tano. Na kepakaya giyan ko tuwa tutaram bisa na maniyata. Nagu kepakay panatigo mga ulama maniyata giyan ko tuwa madakali bilangan. Tigo mga ulama wal jahil wal alim. Giyan ko tuwa panaruya na katawan panagiyang ko tuwa may ito isabot kuwagama. Kagi antay di matao sa giyang kaya ulan. Antay di na matao. Bad na kato nakaupama Muslim adiniya nakatawa nagyang kaya ulan. Yang ko to sumasabot na mapayag katawan niya nagyang ko to ulan. Na tigo mga ulama agyang ko to panakailay sa ulan nakatawan pan mga ulama. Naman to al jahil wal alim. Yang ko to may ito sabot agyang ko to adna sabot yan. Na tigo mga ulama agina ni mala alimu wallah. Naman to. Gina ni mala alimu wallahu subhanahu wa ta'ala sa iko mga uripan yan. Naguginan ukit kaya pakalbudin niyan si iku mga tao. Naman ito. Limu aya nagumalabud ukit kabaya wallahu subhanahu wa ta'ala siya rakatan wa mga tao. Na ino kautu pakargan niya ginawang ka. Ina ni pakisa. Ino nga pakargan niya ginawang ka. Gibis na limu aya wallah nagumalabud iya ukit. Nagyang kaya malalim wallah apagilin sa ulan na inwaya susabuid na banyan din na ya biyalo ya paman na tigya na muralay ni. Agyang kutuwa paman na bergan sa mga Muslim. Allahu Akbar. Naya ka kekuatan sa agyang kutuwa limu wallah nagugyang kutuwa kalbud o suguan rakatan wagamatan o Islam na baniyata tanong na magilay tanong agyang kutuwa ulan. Usain tanwag yang kutua tindugo mga ulama sa giyang kai igira manutua kaya sa panganagiyang kutua ulan. Kagi mialwi tanutuas giyang kutua hadith nakatun unabitan wa Muhammad. Dua tindug sa mga ulama. Na antunay mararan ya tindug. Sabutan tanwa ya piyaw. Dua tafsir saya mga ulama sa giyang kutua fa inugum ma'alaikum. Na anto na mararani ron. Na, tigo mga ulama amay kasapangan suulan, hilal, wasutira laylat at 30, nagyang kuto
kagagawian ay 30 ko Shaaban na damaylay. Kaya sa pangan, kaya dilungan na tigtano. Naman ito, kaya dilungan pa na. Anto na yung dilungon, tigo mga ulama abi ghaim, yan ko tuwa makapalagabun. Yan ko tuwa makapalagabun. Sama nuto nakagi sugubun na tampar sa dunia, na upama kumisa pangunuto na dikilay sa ulan. Aw Qatar, anto na betungan sa Qatar na tigtano yan ko tuwa malaabayan na ka. Yan kaya mga derpa Arab na adin ama sa ptena sa ingedagiyang kutua makapal abayan na ka makapupun sa diserto pakalibuteng agiyang kutua mga derpa. Anda mga derpa sa agiyang kaya ingeda mga Arab pupakaw maagiyang kutua makapal abayan na ka. Tigo mga ulama amay kakadilungan naman ito, kaya dilungan, adin na ustua ulan. Ugi na kaya dilungan, sa ayamin ni dilungon na gaim. Yan ko ito at tigtanwa, gaim, gabun, anta akagyan ko ito bayan. Annahu tukamil, tigo mga ulama at tiruto panagyan ko ito bilangan o Sha'ban sa 30 na yauma. 30 gawi. 30 gawi tigtanwa, sempur na tanong sa giyang ko ito kaya dilungi sa giyang kota ulan. Allahu alam na ayam manariya titwa inwaya sugu na yawaga matano Islam ka antano may seysa. Kanaba tano pagumparik sa giyang kaya kapaniyata. Very simple. Upama ko kaya dilungan makapalagabun damay layagyan kota ulan na sa dinaki sa ifta o mga ulama si kudar pa ka na unot ako antano may seysa. Antano may seysa. Antano makapamuasa sa marangarangan tano. O tigiran na miyelay sa ulan na pagunutan tano siran. O pamago tigiran pa man na kaya dilungan sa ulan, damay lay sa ulan, napsempur na tano. Kaan tano, may seysa. Inwaya ini pangdo Nabi Tanwa Muhammad. Ugay na susabagi, naging kuto ayabid na kapipikiran yan sa giyang kaiya paman na di ka paniyata o mga Muslim, naging kuto at tigiran na miyakapiyatan. Apiagiyang kaiya paman na adi meniniata na di sira na kisesa di kisesa kagi paman na apya adin dina metotura uluan mufti si kudar pa kana di ko panapagunot na tigo mga ulama agyang kutwa kya dilungi sa agyang kutwa ulan wala yusamu yawma tilka layla na di kuno tupusaan agyang kutwa ikatlopolo akagagawi isi ko Sha'ban. O baka raw pamuasa ka, adong pa na hadith Nabi Tanwa Muhammad, amiyalib tanong si ko muna, agyang ko ito, 30 ko Sha'ban, na di ito kapakay pamuasaan, katigo mga sahaba, o pamaw ko pamuasa utaw, na miyaso pakiyan, agyang ko ito, andawan o Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Giyuti pa ganaya, tafsir sa agyang ko ito ay hadith. Ganap tanong sa 30 gawi. Tigo mga ulama, ikadua kaul o mga ulama na tigiran amay kakiya dilungan sa ulan sa ayamin ni dilungon o din amay kadamay lay sa ulan sa kadidilungan sa makapalagibon o di na bayanak napusa ang kuno to. Ihtiyatan, natigtan wa reserba ho. Nagi susabuin na pugunutan ni ranay. Agi ang kaya tigtan wa ihtiyati, pangali at tigtan ho. Kagi paman na kaya dilungan sa ulan. Na, aya ko na ini tafsiran sa giyang kutwa katru nabiya faqaduru lahu bima'na dayiku lahu la'adad. Nagyang kutwa tigtan wa pakasimpitaniw. Agyang kutwa bilangan no Sha'ban, duika alayhi wa tadiku ay yajala Sha'bana 29 yawma. Kauto. Paman na beluwi kon sa Sha'ban at 20 Agos yaw gawi ibedin. Kauto. Gina ni pitindagan o jama'atu min al-Hanabila susabad mga tao muunot si iko Imam Ahmad rahimahullahu subhanahu wa ta'ala. Na may aluitan wag yang kaya tindag mga ulama. Ad na may tindag o kadilungan na sempurna tanong.
Ikadua, tindagiran na upama ko kasapangan, kadilungan, na beloy nagyang ko to Sha'ban na 20 ago taluga 20 ago siyaw gawi ihtiyatan pemuas ano to katigtan wa pangali ubabeden yauma su Ramadan na anto na ay marani roo anto na ay marani si ikukurik sa giyang ko to adua atin dugo mga ulama. Naya ko na marani nagyang ko to paganaya qaul paganaya katru huwa sahih aw giyang ko to pani kurik yuti kurik apaman na yajibu fitra yawm al-thalathina idha hala duna al-hilali ghaimun aw qatar lima taqaddam na dikepakai uba pamuasa iya giyang kutua ikat 30 si iku Sha'ban igira manutua kia dilungan suulan sa aya mini dilungon na gebun anta akagiyang kutua bayana. Nagina natigong mga ulama mararani atindag marani akurik atindag apitindagan o mga ulama ipun ka din si iku mga sahaba nagupaman nataman din si iku mga miyakatunutundog ang mga ulama miyakatunutundog ang mga ulama sa mano to mga pagariya na miyapukas tanu sa giyang kuto ka paniyata insyaallah na panganin tanu si iku wallah miyakaugupaya sa giyang kaiya ka paniyata tanu sa giyang kai bulan na Sha'ban nagu kaya ko ang tanwaya sa andauan nagyang kaiyakiyaw saya tanuro. Si itanop man tumugalin, si itanop tumugalin sa giyang kaiya paman na kapagilaya sa giyang kutwa ulan. Tingong mga ulama giyang kutwa sa katawa-tawa Muslim. Amya kailay sa ulan na kaya sukudan ito. Nagupangin benar na giyang kutwa kaya lenen si ko ulan. Naging kaya ka pugusiya tanong sa mamuna adna okay to kitai. Adna okay to kitai. Sama no to na ayasuguan waga matan wa Islam na sakataw ang Muslim makailay si ikuulan. Naging ko to sakataw ang Muslim na kiruran niya naging ko to kadakalan ko mga Muslim. Ano ba kailangan na umani isa na makailay sa ulan? Sakataw al-iktifa'u bi syahadatil wahid. Diyan ko tuwa misiksi sakataw a Muslim na kaya sukudan nagumiya ka kompleto. Sagiyan ko tuwa kaya pakasulda giyan ko tuwa bulan na Ramadan. Batian tanwag yang kaya hadith. Tigan ani ibn Umar radhiyallahu anhu maqala tara an-nasu al-hilala fa akhbartu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anni ra'aytuhu fasama wa amara an-nasu bi siyamihi. Anto na iman nagyang kaya hadithu Ibn Umar at tigyan na Pitro Ibn Umar at tigyan na miniyata sa mga tao o di na paman na inilay o mga tao so hilal, ulan sa giyang kutwa masa unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama na yung mga pagariya nagyang kaya hadith na uyag-uyag saya pa na sunabitan wa Muhammad. Na kanalang tano, anto na ipaman na siwa unabitan wa Muhammad. So Ibn Umar, natingan na fa-akhbaratu Rasulullah, napitiro ka na si iku, nabitan wa Muhammad, anni ra'aytuhu, miyay layakan sa ulan. Mismo, so Ibn Umar, na paman napitiro yang kunabi, miyay lay niya sa ulan. Naanto na imiyaswa mga pagariya, fasama, nasukon sunabitan wa Muhammad, na piyangin benar yan nagyang kutwa katro Ibn Umar, nagu ini sugu iyan kung mga Muslim sa giyang kutwa masanian ama muasasiran. Sama no to nasasakataw apaman na miseksi amielay ni nagyang kutwa ulan. Naidapati yung sa giyang kaya paman na miyak kada-kada na si ikong mga duat, mga ulama apaman na di na niseksian na miyak kailay sa ulan. Kanaba sa sakatawa maataw kapaman na miyak kada-kada ang mga ulama ipaganaw siran amielay sa ulan. Na ino ko to di pagunot. Kapangiraw ka pa na paman nakalinder na pagunutan. Giyang kaya masaw nabitan wa Muhammad na sumuso Ibn Umar imiya kailay sa giyang kuta ulan na piyangin benaro nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagu ini suguyan si mga muslima mamuasa siran. Ikadua hadith na hadith Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. أن أعرابيا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال أدقنا تجينا سقطوا أعرب أم يقوم سيق نبتا ومحمد
Peter wagyang kutu sakata wa Arab si kunabitan wa Muhammad inni ra'aytul hilal ya Rasulullah mila yakan suulan. Faqala na Peter nabitan wa Muhammad sagyang kutu sakata wa Arab atashhadu an la ilaha illallah inwatiyan bangap si ada Tuhan na titu-titu inuntas wallah. Qala na'am. Natigu mama auay. Bisa kasi anakan ada Tuhan inuntas wallah. Sama nutu na Muslim. Qala atashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Pitulong pumano nabi bangap si mata na su Muhammad na su wallah natigaging uto sa katawara ba uy. Naam. Naaya ko na Peter unabitan wa Muhammad ini diklirian nagu inordirian natiga na faazim fin nas ya Bilal. Hey Bilal. Ang isa man uto na su Bilal igirad na sugo nabitan wa Muhammad nas kanya ni mababaluya pakalang kapaniya si ko mga tao. Faazim fin nas ya Bilal. Hey atiga na Bilal na pakalang kapangasi ko mga pagaring ka mga Muslim. An yasumu gada mamuwasasiran mapita kagi paman na melay suulan sagyang kuto kagagawian ika-20 agu siyaw sagyang kuto Sha'ban. Nagiti sarato mga ulama kailangan na Muslim agyang kuto pakailay sagyang kuto ulan. O sa intan agyang ka iya hadith amya panutultan wa hadith Ibn Umar agu hadith o Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Yang kaya haditha tigu mga ulama na karina amata na tigyan amiyakat tarutop agyang kutwa sakata wataw. Ama panutulian agyang kutwa kilayan yan sa agyang kutwa ulan si iku Ramadan. Malagi dati tigu mga ulama agyang kutwa amiyanutulun na mama anta akabubay. Kauto kepakay pansububay. Naba buaya sangan o mga datu kaapya pansububay na amay ka titu-titu a Muslim amiyalay niya sa ulan na mapengin benar tanong. Ayah syarat atigu mga ulama nagyang kutuwa penutulun na Muslim. Agina ni pitindegan o sabaede ko mga ulama. Paman na gina ni tindegiran. Adun paman na sabaede ko mga ulama atira na annahu la yaqbalu illa ithnani. Kauto. Tinaayabu at terimaan na amay kadua makasaksi. Kauto. Amay kadua makapanutul dua kataw ang mga Muslim paman na makasaksi amelera nagyang kutaulan. Sama nuto na dua atin nag sayo mga ulama. Ada na mga ulama apapakay nira nagyang kutwa sa kataw penutul. Ada paman ang mga ulama at tira na di kaya kailangan na dua paman na saksi ngiraw amele niya sa ulan. Tigo mga ulama Giyang kutu amitin ng sa giyang kutu ayaw buat terima niran na dua saksi. Na ayaw ko na daliliran na giyang kutu hadithu Abdurrahman ibn Zaid ibn al-Khattab. Aso Abdurrahman ibn Zaid ibn al-Khattab na miya kaysa na piyangusyatan yan sumanga tao sa giyang kutu ika-30. Giyang kutu atigtan waditano di ka paniyata. Lagi dia naman buat tigo mga ulama nagyang kutwa kapag hajj. Nagyang kutwa kapag kasulid man nagyang kutwa Dhul Hijjah na kagilay nagyang kutwa ulan. Tigo mga ulama aama at tigagyang kaiya mialin sagyang kaiya haditha fa in gumma alaykum fa akmilu 30 upama ko kadilungan rakan wagyang kutwa ulan naganap kanu sa 30 gawi fa in shahida shahidani na amay katigo atigo Abdurrahman ibn Zaid apaman na saksi ang kanwa dua saksi na pusa kanu nagupaman na buka kanu sama nutun ayami ali sagyang kaya hadith na napaman na dua saksi sagyang kutwa kakila ya sagyang kutwa ulan andi mararani paman akurik sagyang kaya dua tin nakata ya andi marani ron kapakayagyan ko to isa saksi anta ka dua saksi na tigo mga ulama awal qaulul awwal arjah na aya ko na mararani sa kurik nagyang kung paganay ay no say tano kapakay din na pama isa bu saksi paman na makasaksi sa gyang kutwa kay la sa gyang kutwa ulan. Adam paman isa pa na mas ala kailangan mo saytan.
Agya kaya di tanong sini kapagusayan, napaman na mga ilmu ay ang mga duwan na kailangan na makanaltan. Yan ko to paman, kabuka at sigitan, no, Eidil Fitr, na pirap man saksi. Sama no to, nagya mga pagarian na ayadit no di pagusin, nagya ko to kada kalo saksi. Yan ko to aturan wagamatan ng Islam, sa gyang ko to paman na mga saksi, abakailay sa gyang ko taulan. Yan ko to makapantagun sa gyang ko to kabuka, na paganayatin ng mga ulama na fala yaqbalu fi illa shahadatu ithnaini adlaini fi qawli al-jamhur, na ayatin ng ukadakalan si mga ulama na ayat terimaan na dua kataw abseksi agyang kutupan na paman na mga tao amiseksi na mauntulo to ang mga tao katawan agyang kutupa kauntulira kanaba paman na mga tao ang mga papasang ikasundag at itan wa malalong-lalong ka mauntol agu mga muslim sama nuto namida yang uto paganay kapakasuldo ramaba ulan-ulan nasa katawa saksi yang uto man na paman na kapeliunian kakepasadagyan kung taulan-ulan ay aturan wagamatan wa Islam na dua saksi sa giyang kung paman na kapeliu o di nakapaguda sa giyang kung taulan-ulan. Gina ni paganay atindag o mga ulama. Gina ni paman natindag o mga ulama dua saksi. Ikadua, pitro mga ulama na annahu yakbalu qawlun wahid. Natigiran na paman na kapakay agyang kutwa isa saksi. Sa giyang kutwa kapaguda sa giyang kutwa ulan-ulan. Siguro mga ulama, apaman na lagi na nagyang kutwa di ka penyata sa giyang kutwa kasulda giyang kutwa Ramadan. O di nakasulda giyang kutwa mga padaulan-ulan at piya kayo ni wag giyang kutwa isa-isa napakayan yung mabuag yung kutwa paman na kapaliw niyan isa-isa saksi. Siguro mga ulama aya mararani kurig sa giyang kaya dua tindag na giyang kutwa dua saksi. Dua saksi paman yan na giyang kutwa kapaliw o di nakapaguda sa giyang kutwa ulan-ulan. Giyang kutwa sama nuto na midaw to mga pagariya. Gira paganay asulso ulan-ulan na isa nagu amay paman nakapagudas na giyang kutwa paman na dua saksi sa giyang kutwa tunay ni kambuka agiyang kutwa mga tao sabab sa giyang kutwa hadith amya panutuntan no yabatiatan wa katrong nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adam pa na mga pada masala atigo mga ulama thumma man ra'a hilal Ramadan wa rudda qawlu amay kami ilay kagiyang kutwa ulan. Pamana sa kamis mo na mileng kagiyang kutwa ulan ugaid na dapangin benar agiyang kutwa katuruka. Anto na isuan na ka. Mileng nga sa ulan napituro ka sa agiyang kutwa paman na uluan na daniyan ku agiyang kutwa kiyasik ka amatan nas ka na mileng kagiyang kutwa ulan. Nanto na isuan na ka. Dati ko mga ulama fahal yalzamu sawm ino pumuasa ka kagimiling kamis mo agiyang kutwa ulan na yakaturo nabitan wa Muhammad na amay kamay laysunan na pumuasa tanong na ada natin kung mga ulama o di na ada na mitin kung mga ulama ayalzam huway pumuasa agiyang kutwa tawa miya kay lay sa ulan apiyapan da pangibnar agiyang kutwa kataruyan agi na nipitin dengan ukada kalansi kung mga fukaha sabab sa agiyang kutwa kataru nabitan wa Muhammad asumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi pamuasa kanong kay lay ni ulan nagubuka kanong sa agiyang kutwa kay lay ni ulan. Lagi ang kutwa paman na miya kay lay sa ulan, apiyapan paman ada pangimbenar lagi ang kutwa kiyasuks inya nun, na miya lay ni naging kutwa ulan na makapumuasa sa kanya. Adam paman na mitin negosi kong mga ulamaan na hulay alzamu sawm. Di ko nuto pumuasa. Agi ang kutwa tawa miya kay lay sa ulan. Ino to, agi paman na ayad na kabaya uwag amatan ng Islam na kisi sa tanong. Sadin sa paman na kadagalan na ron tanong sama nuto na dua atin ko mga ulama sa giyang kutwa miya kay lay sa ulan na da pangimbenar agiyang kutwa kataruyan. Ada na mitindugo na tigyan na pumuasa agiyang kutwa tao na adam paman mitindugo paman na diskan niya din pumuasa kaans kanya na makarangan sa agiyang kutwa kadagalan ko mga Muslim.
Ikadua mas'ala, o di na pada mas'ala kekuatan. Nagyang ko tumambu apaman na miya kailay paman saulan sa giyang ko abuka. Miya kailay saulan sa giyang ko abuka, na anto na isuan yan amay kapitro yan amilay akan suulan, na dapangin benarap man nagyang ko akatero yan. Fainnahu la yuftiru, na paganayatin ng mga ulama na tigin na diskan yan buka. Api apa namili niya suulan. Na diskan yan buka at tigong mga ulama kagi paman na aya aturan wagamatan ng Islam sagyang kutua kabuka na dua saksi. Dua saksi. Sama no to nas kanya biya kailay. Na kailangan na madua. Wad na paman na mi pagkapadayan na lagi dia na miya kailay sa ulan na pero ni ran sagyang kutua imam. Amay kas kaniyang bu imiya kailay na diskan yang kunumbuka at tigong mga ulama. Ikadua, kaulu mga ulama, annahu yuftiru sirran. Naya ko nasuan yan, na bukas kaniyan ugain na sekreto. Naman ito, bukas kaniyan na kagimele niya sa ulan. Ugain na ayaw kita kambukan yan, na yuftiru sirran, na sekreto niya nagyang koto kambukan yan. Anto naman marani kaul sa giyang kananadua. Apaman nadiskan yan buka, anta akan bukas kanian sa sekreto. Tigo mga ulama awal awalu arja, naya ko na maran niya tindag, nagyang kutua paman na, paganay akaw ng mga ulama, paganay pitindagan iran, adi ko buka agyang kutua tawa, mismo mili niya pasulan. Ino to, kagi tumun wagamatan ng Islam, nagyang kutua, may sisa tanong. May sisa agyang kutua, kapag galabaka tanong sa agyang kutua, mga simba tanong sa ito, Allah subhanahu wa ta'ala, tabaan lil jama'a, apaman na pangunutan tanong ko nagyang kutwa jama'a gyang kutwa kadakalan ko mga Muslim wahtiyatan fi babi saum nagukapakayat ti mga ulama gyang kutwa kilin sa gyang kutwa ulan na paman na maririgbat sa kanyan sa gyang kutwa paman na kilayan yan. Mga pagadiyakan si agama Islam isa pa natunudan tanong saya nagyang kutwa agama tanong Islam uwad na miya kailay sa ulan. Yang kaya paman na mga tao kumakapat sa yang kaya social media. Kala katanus wallahu subhanahu wa ta'ala. Igira miele ni suulan na turuan yudaan sa iku mga uluan. Di ka no clear. Paman na miele ni suulan na ini pag-live view at nakataya miya kay lay kami sa ulan. Ay aturan wagamatan wa Islam. Na report kadaan sa iku uluan. Report kasi kung mga alaulama, giyang kaya mufti, narukaw natin teruag yung kutwa, kaya kilay ang asagyan kutwa ulan. Anira naman gada-gada, utitu antaaka, di titu agyan kutwa ka teruka. Isa apaman na margun sa giyang kaya masatano iman to, naminda ka lagyan kaya kung makapat sa social media, apsupa kanira nagyang kutwa kadakalan, o di na madakal abilangan ng mga Muslim. Nagyang kutuba ikalapatan ng suwamba. Umiya kay lay ka sa ulan, na pununang kasi ko mga datu, pununang kasi ko mga uluan. Din ka puguna iyagyang kutuwa paman na uluan na kasi agyang kutuwa darpa. Naguding ka supa ka agyang kutuwa aturan wag matan ng Islam. Sa agyang kutuwa kiaturan yan, nagupaman na kaya taritiban yan sa agyang kaiyakapan niyata. Ang tanong makapamuasa sa paman na may sa tanong. Pagani tanong si Allah subhanahu wa ta'ala, kaya sabutan tanong agyang kaya magusay tanong, nagumakambagayaya sandawan si ko mga ginawa tanong, ayamala na miraut tanong misampay tanong sa agyang kaya bulan na Ramadan, insyaAllah na mapita na agyang kaya March 21, alungan na salasan na paniatasiran, na upama ko pagunutan tanong agyang kaya lang suguan na katanong wagamatan Islam, nan sirani matatendu ang mga matatendu ang mga uluan tanu ang mga Muslim nan ukeparo na si tanu kinan demono kano may sa agyang koto kapromuasa tanu antanu makaperengarengan ang mga Muslim antanu makaperengarengan ang mga Muslim sa agyang koto kapugpun tanu pusa nagugyang koto kambukatan pagalitan si kuwama taufikan tanong niya sa agyang kaya Ramadan na makapagamal tanong sa mga pipi amal lagi diyan na sukabat sa Quran
lagi diyan na sukapanambo yang kung mga kagawi pakanda ka ng tanong yang kung panganitan sa giya kaya Ramadan kay Yesu panganin na tatariman ayamala na panganitan si ko Allah ya Allah wad na kararagan si ko mga pagariyam yang mga Muslim may tukiran na giyang ko tuwali mo ka ya Allah daris kasiran sa maatamo ka halal asiran makapamuas ka sa giya kaya bulan na Ramadan pakalabud no Allah subhanahu wa ta'ala agyan kay kasugod ra katan agyan kaya bulan na Ramadan pakalan no Allah subhanahu wa ta'ala sa mga risiko niya siya katan wad na pangasasangit siya kung mga tungan ni tanong na pakabuguran no Allah subhanahu wa ta'ala pakapiasiran wallah nago ikalimu wallah sa mga luksan mga pagaritan no biyang awaw siran wala sang kanu Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kaya paman na kaya pamakinagani sa giyang kaya online tanong mga pagariya wad na kiaribatakan o di nakapiribatakan sa giyan kaya kapugo sa koron na nagitos so kababaluyakan na may ito isabot sa giyan kaya agama nago pa man na may ito agyang kulto o di na aptong apiribat agyang kulto manusia na aptong namin nakatakan ito maap na ino kaadam kung mga ulamatan mga doktor nago pa man na mampunay sa ilmo pugo sa nila nagyang kaya usayan pakambura katarangatan ng Allah subhanahu wa ta'ala agyang kaya bulan na Ramadan sa bagong sa kanunod na parang kumasalam sa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh